Nainungutanan ako mga igsoon unsa daw ang ngayon niyang buhaton kay grabe ka uga na ba ang iyahang gibati sa sulod. Although nagsigi siya simba pero naagyo something hawang ang sulod. So unsa daw buhaton para mabalik nga kanang dasig kayo on fire bitaw. Ako'y pasultion na ng mga igsoon sayon ra man na kayo. I believe you have the Holy Spirit. Ako kang gihangyo nga makigwan on one ni Lord nga nakay quality time ni Lord. Makigistorya nimo ang Holy Spirit unya i-reveal niya ang mga butang nga naa nimo gihimo karon nga mao'y nakapakang animo nakapauga nimo. Maybe i-reveal sa Holy Spirit nimo nga dako naman good kayo kag time sa cellphone nimo, dako na kay kag time sa mga butang nga kalibutanon ra bitaw nga walay lasting value. What I mean is temporary lang. I-reveal ra na ni Lord kung unsay nakapakang animo, nakapadry nimo once imong pangayoon sa Ginoo. Nga na ra ka simple kay kung ako ay pangutan-on niyo wa man ko kibaw. Pero mao gina most of the time i-reveal na sa Holy Spirit nimo, i-impress ni Lord sa imong kasing-kasing kung unsay hinungdan nganong nag-dry ka. Kasagaran magkaroon ang makapadry na to social media or busy kay tas trabaho, negosyo or sa atong pag-eskwela. Either anang mga butanga i-reveal na ni Lord and then once imo nang mabati nga mauni, buhata dayon. The moment nga imo nang buhaton, matinga ka, mag-anam-anam og balik ang imong first love ni Lord. Maganam-anam og ka-refresh ang imong kadasig sa Ginoo igsoon. Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless everyone.